Ini mangga. Alain ta. Palum ta ko kartata. Mainsit ba? Na tao ni. Ay na. Dulin nito kan. Tama di na makita. Nyamong. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Mente karabasa. Kurang sa si Bugatti na. Pwede sa mata dyan bagbagada nga dubingak nga makapalinaw ti mata ti karabasa. Subagbaga ni apong ko hindi. Di bale, basta na sustansya. Awan. Budlaeng. Imok mo pay. Nagkapoy ka mga tao tilubungan. Amo minday, nagrigat tagsirep. Nung tata, pa-scroll ulit ti cellphone mo. Solve tamatamon. Sika lang Pisla ka nyam. Manyakais. Sala ka lang madilalaki. Posiblay, lumadi ka ngagsalsal sweat. Amang Mark. Sa paminsan. Sika. Muna bitaw na saban. Ampay, ngayon mamumintay, ay malablabasan titanam. Diri kasyan, di kapitakan. Nalamis ngamin andun na buta jayan. Nagmadis mo ta trip mo. Apin natin upet at pagpampanunod na ista. Ura kastuya di misay, na tinuwak pay laeng, hanga kaslakanyam. Abay. Natinok mo ta. Natinukan no. Uyawan na nga salsweet ke. Di mo na di kwartom, nakalangalang si taulos mo. Adagang tirabi ka. Agwi winripsak. Makaringak ka. Papasa mo tayo bripkaun. Patatamo lang boy. Hindi ka mo lang gamit notog ya. Tawang pa ya. Notutog mo tarupang turupak. Ang ganyan din say. Nadamag ka man. Ni bak nga ta. Notog pa jay. Tanga. Background. Notawag. Sugur baksuna. Posible mate. Ngayon pag nanasa na di mate. Baka napatatamo lang salsweet. Damagam to ano nasaba mo. Damagam to nunotog suna. Ha? Hindi kaya't. Rapas di man na dyan. Baka naman masipangol lang ka dyan eh. Damagam lang mo. Nunotog suna. Sayang lain na ajay. Ha? Saan mo nga sayang mate? Hindi pinakinidim si Aja. Apa yun nga kakakaundad dyan? Ado kumurkursunada kanya na dyan na babae. Pwede lang nakitag-asawa. Apay, busyot tugnan. Kapitaks jay. Ibibusutog na. Ibustot tawag. Ha? Dito pala lakan tangot tog. Damok sinalakayan. Lakayanin. Tatapay mo tog. Ni dagiti pagtungtungan dagiti nga duwan. Dagdapay ti chismoso kada chismosan. Atin. Panilang utog ti pagtatungtungan tan. Takot talang manggan. Ibagbagam na tatay nga nurabi itagala. Makaramraman ako rudaw. Makapagising kami na tungtungan tan. Oh no! Gamitin boy. Patawat tumot aho. Alsimana ko. Noon na-spray na tao. Parehas talagtak kinukwan. Kisa ba dagiti nga duwan? Pati mangga takaunda. Di dagbabay jiking kanyan. Ni. Ibang simit kini Benaday. Ano ka kwenta day? Taktakaw da mangga. Nga, nalay nga ta kugit man. Kung mamatis nga ko, pagkatil. Dinayasam ko mga manti kami rin ata nung madingan nagatil. Kitinayasa ka ko kami rin. Hindi kakpe ati kakibubut na. Pang manong nga tangal daw, bagog lang nga to.
pangkwata. 1 year and 6 months. Apay, nagbayag mga lumaingan. Kino nagaro ka nga maturog, siyempre may sagit-sagit. Agsariwa man no ka di sugatnan. So dapat no wa, di pa may naka basta nga maturog. Tano madilaw na sa magsagit na nabayag siguro adi makabulanin no. Kasi di pa may Ay, kasdaya, papugiit na nga maturog. Wait. Tapos na makaring ka, tumbling ka. Baka lalo mga kumakaw. Kita kanya susurutin di bagbaga. Dati mga nakarot ang utak mo. Tumintino lang ako din kay. Manipod din ay kadwa kayo kay ni Andres. Tumino na ko. When dapat lang aday. No kung madwa ka kanya may, hanggang nga mang ibabain. Apay ka tagiduwan eh. Nagtaktakaw da. Nagsikas ta, George. Ang mga tultulatin na. Lalo no ang mga maday. Kano ka tagbalaw da kita? Mom, santo lang agbaliw kita. Ito no makasarasarak da. Na siya atin no may balod da lang. Timaday. No may idipin da pa ibigda kita dewanay. Susi ka, gagararamit timaday. Una, mahal ko pa iti buhay ko. Good. Panunot ka pa lagi dito tao nga nakabasula mo. Sublyanam no ka, tapos ti pamayam. Agpamakaawan ka ti nakabasulam. Habang si bibiyag ka pa'y, garamit ka ti nasyatin. Naku. Aduda. Kaya na di 365 days ko ajay. Apo, apagbit lang ajay, may satawin lang. Ore, inut-inutim lang. Adila kaya mit Sipot-sipot ko tabay. Baka na makakita kanya tati ko. Agawan tatapi ti manggata. Sila ka lang malaglagawan, nagato nga po ni. Ado po paisaw. Ngam. Nagadugtataw ti lubong. Ano magtatakaw tulubungan? Pingarong mamantapay. Balit ang taon na dokartatan. Si tanto mo lang tumulungan. May sa na panuno mo Ngayon, pangalanta kortata. Alam ka mga gold of tati bangkaw. Matita kaya jay. Di talaga na namin din delikado. Dahil talang tilutaw sa mga baktapay. Ngayon, ito problema. Pangalanta pagtayata. O mukwartata. Atili, mangga. Alain ta. Palum ta kokartata. Mainsit ba? Mindset nga mga bagtangarad. Nung kapumula takaw ta pagtayata. Eh, man bagbagada na nga. Sa palaran. Sacrifice ba? Lain ka nga talaga, boy. Biliba ka niya mo. Pero yan tan anay. Pamiti tabasit niya tan. Makadung ta. Nagkulit ka niya. Kay bagbak pa lang nung rabi ay. Baka na makakita kanya tatin ay. Tatay, bagbagang matatan. Tapos tata, rabi emanayin. Nagsungot. Mutalang ka mo lang niya. At ako tirabi na nalawag. Boy, natao ni. Ay na. Dulin ito kan. Tama din na makita. Nyamong. Payat kan. Taling ka talaga. Yamat itong-tungan lagi dahil. Takaw, hold up. Awan, ti masursuro mo ita boy. Tan, kadon naman nga, panak LBC. Ay, lubram jay. Dala laik. Ay, sino man iti nagpadala ka nga mo? Secret.